Naambak na si Pupal siya ang balay ro no kay nun dito siya gahapon na nadugay daw siya kulit daw kay mag-overtime siya. Ay tama na aron sigurado ko ako na lang siyang tawagan. Oh, pre, hello. Mayong hapon dia. Asa na makakaron? Ay, napakasay mong trabahoan, pa-out na ka? Ah, sige. Katong kuan ba na akong ihatag si Muha? Tung ako ang obligasyon si Muha ba? Oh, oh gani. Mag-abot ata sa inyong balay? Oh, sige. Pero mahatag na ako si Muha ba? Basig magasto pa na ako ni. Mapatad pa noong kunig porde. Oh, sige, pre. Bye-bye, pre. Mulahos lang ko sa inyong balay. Ito na ko. Mino mo na ang balay. Baka na ba kasi pari dire no? At dosang pitong din. Pre! Uy, ambil man lang pultahan. Nasa kong tao dire. Pre! Mads! Wala mo sunod ka diri kalit. Uy, Mads! Pasensya kayo ha kay... Wa magunitingo ko, ni abri ang pultahan mo nang misulod ko. Ikaw pre ba, trespassing ko ng imuha. Unsa di ato? Naa si pare Mads. Wala pa biya na uli, Pads? Nga naman di ay. Kuan manggod Mads, kining na ako tuyo siya haba. Sa man na imong tuyo? Kuyawan, masatan mo pre. Oy, mura man kag-iri nga sungkaban. Sungkaban gud taon mari. Panggang mari. Ops! Tanawar ko na imong mata pre, bisang asa na abot. Mari. Lan pay ato ba? Bagan mo mari. Panilap oroy ay. Kasi pagtuon mo sa kuha, ice cream? Pwede ta mo tanaw ano? Uy, paghilom pre, uy. Masumbagan niya ka ni pare ni mo. Sumbong pwede kang pare di ay. Uy, paghilom na pre, uy. Naman ko ikuan no. 2,000. Uy, hala, 2,000. Pre, mutanaw lamang ka. Para mari o. Tanaw ra gud ko. Kadali lang pre ha. 3 seconds lang gud. Kadali lang pre. Grabe mari oy. Imuha na tanan mari. Ako apre, oy, naunsa baya ka? Maayo baya mo atimang si pare nimo. Napaunta ko isa ka request ba. Ha? Unsa man pod? Mari. Pwede ko mo gunit anak. Di ko pre, oy. Ayaw ko bala ka mari. Ana po ko'y 2-5. Ay, kada ko ano. Sige pre, pero 2 seconds lang ha. Dara pre, oh. Sabi mari. Ikaw pre ha, ayaw biyag istorya ni pare nimo ha. Dili lagi mari. Krito lang nato tundo ha. Unya mari di na ako magdugay kay napakoy ang tuon ba. Ha? Bye-bye. A few moments later. Langga! Oh, saman, sige panawag oy. Langga! Di ani diri si pare? Si pare nimo dudong pawiks. Oh, diretso gikan bago lang jud nilakaw. Wala siya gibilin? Unsay gibilin? Wala man. Sa man ni si pare oy. Ingon siya nga maghatod daw siya sa kwarta nga 4-5. Pagtarong ba? Wala jud siya gibilin? 4-5. Kini? Agay! Oh, ana! Naara man dahil na, ingon ka wala. Pastilan. Naisahan ko pare da. Ay,